Kamingaw, dito sa balayo. Si Aya. Magtulog sa kong farm. Uy. Lalala. Isitahon saan ako kung mga alaga dito. Lalala. Kamingaw. Muadto sa ko kang ilabadam. Sorry sa ko. Uy, madam! Asa ka muadto? Uy, Sidi! Ano naman ka dire? Ninyo kayo dito sa balay, madam, uy. Ay, tama, Sidi. Muadto ko sa mong farm. Uban lang kasakua. Paubanan ko nimo sa imyong farm, madam. Oo, Sidi. Para makakita ka dito sa among mga alaga. Wow! Kanindot, ana, madam. Sige, madam. Uban ko. Kasi mag-ipaabot, Sidi. Tara. O, dala akong bag, o. Nara, Sidi, o. Oh no! Makauban ta. Pero magbitbit og bag. Mauning isa sa amo ang negosyo, Sidi. Nakuha sa inyong fish ban, madam, oy. Di pa na mao, Sidi. Ang imuha na nakitaan tanan, Sidi, kaya kuha na. Grabe, madam, no? Datuwa, dyan ninyo, oy. Alangan, Sidi, kugihan man among free ring. Kung sa'yo sulod sa inyong fish pan, madam? Crab, strings, bangus, Sidi. Wow, daghana, madam, oy. Sige, atong dulo, mami, jud ka. What? Ito tama na mga, Sidi. Dito. Grabe, madam. Daghan kayo nag-isda, madam. Oh, napagani crab dira, oh. Grabe, datuwa, Sidi. Madam, oy. Ara, Sidi, oh. Sidi. Datuwa, dyan ninyo, madam, oy. May pa mo. Madam, po yung mga... Ano man yung kahoy, madam? Mauna, Sidi, ang mangroves. Ha? Dara nagpuyo ang mga crab, isda o shrimp. Tara na, Sidi, muli na ta. Kainit na kayo. Mangutom na ko. Dita, nguwag isda, madam. Mga bata pa na, Sidi. Sabmay pa. Tara, uli na ta.